Gipakita sa 8 anyos nga si Ace kung unsa ang iyang nakatunan sa workshop nga arnis. Kanunay kining mutungha sa workshop, sanglit buot niya nga makatunan ang tanang ginatudlong teknik sa ilang coach ug siya sab ang pinakabatang estudyante sulod sa Kids Arnis Camp. Is it really fun, like having to learn self-defense and getting a chance to meet new friends? Mentras ang estudyanteng si Vanessa, ang buot pang madugangan ang iyang nakatunan sa arnis human sa usa ka bulan nga workshop. Sa pagsalmot niya sa workshop, iyang nadiskubre nga usa ka maayo nga sport ang arnis gawas nga self-defense. Among coach kaila ko, mao ni join ako. Tapos ako ra pa din gihagit akong friend, kana siya. Dayon mo din to. As time went by, among na-appreciate ang arnis din. Karon nag-think me nga ipadayon. Usa lang ang sport nga arnis sa libreng workshop nga gihanyag sa lokal nga panggamhanan sa Dapitan. Ilawom sa serbisyo bilis bulat para sa mga bata mentras kini nakabakasyon gikan sa ilang pagtungha. That saddened us. Sumala ni Coach Chris, usa sa importanteng nakatunan sa mga bata ang disiplina sa kaugalingon ug ang malikay sila sa sobrang gamit sa ilang mga gadgets. Self-discipline, napaka-importante po sa mga bata. Ang molding sa mga bata nga from alam mo yung alam naman natin na yung mga kabataan ngayon is tutok na tutok sa gadget. And they learn to set aside those gadgets because they want to grab a stick. And a good thing is they have time to go parang na ano sa radiation and they're being exposed with exercise. So sticks over gadgets and exercise over radiation. So good thing, ma'am. Anaa sa 20 ka mga kabataan ang mipailawom sa Arnis Workshop. Ang Arnis, usa sa mga paboritong dula kaniadto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal, nga buot sa lokal nga panggamhanan nga makatunan sa mga batan-ong dapitanon aron magpabiling buhi ang mga kaniadtong ginabuhat ni Rizal mentras kini nagpuyo pa sa dapit. Daing na Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.